Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog patok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus gayod ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o paulay ko. Matag-adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naasa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudangog gayud ko kang Jesus, hangtod nga ako mahiabot na sa puloy ang nagisaan mo. Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog patok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus gayod ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o paulay ko. Matag-adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching.
Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Maayong gabi kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa makausapa. Niana sab kita niining gabi sa Miyerkules, programa sa Pinulungang Cebuano sa atong Bisaya broadcast. Salamat sa Ginoo sa iyang gihatag nga higayon aron makapadayon kita niining gabi na aron himo na usab ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo pinaagi sa kahanginan. Ako di ay si Brother Elias Umungos, nanukad dinhi sa San Jose, Malaybalay City. Og salamat sa Ginoo nga nining kagabion parayon natong mapaminawan ang pulong sa Ginoo. Ay ta magpadayon sa unahan, moadto sa atong inunahan nga mga pagampo og ako na ang mag-lead niini. Adto sa mga pagampo mga igsoon. Kanimo amahan nga langitnon, Dios nga labing gamhanan, kami nagapasalamat kanimo niining orasa sa kagabion nga padayon namo amahan himuon na usab ang online broadcast aron maipaabot sa tagsa-tagsa kaigdulungog sa matag tawo, sa matag nga naminaw, mga kahigalaan, kaparintihan nga among makauban nining kagabion ang nining maong programa nga mahimong makadungog usab sila sa imong ebanghelyo. Panalangini kami nining gabion na ang mga anchor, ingon man ang operator, ug itugot amahan ang maayong signal aron sa ingon niya amahan dili kini makababag sa among panagtuon nining gabion na. Pangunahi kami sa among paghimuon hantod matapos kining maong programa. Kay kini mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga kita nining gabion na padayon natong himuon kini alang sa mga kalag nga kinahanglan makabati sa pulong sa Ginoo og atong maisangyaw ngadto kanila nga kinasing-kasing ang kamatuoran nga gisulti sa atong Ginoo Hesukristo. Kaya sa atong pagpadayon sa unahan mga igsoon, moadto kita sa pag-greet sa atong mga nakauban ining gabion na sa online. Atong i-greet usab si Chan Madrid. Anaan siya sa Lubihid. Salamat sa Ginoo nga ato siyang nakauban karon nga bagong igsoon. Hinaot nga ang Dios magapanalangin kanimo igsoon. Og si Anor Rogelio, malipayong gabi mga kaigsuonan, ang Ginoo watching from Lagilayan Congregation. Salamat igsoon sa imong pagpakiguban kanamo. Ingon man si J. Ramos, maayong gabi mga igsoon. Salamat sa igsoon. Og ingon man si Lia Kim Magunday. Salamat igsoon. Og ingon man usab si Rosalina Gamboa. Maayong gabi mga igsoon. Og ingon man usab si Albert Bon Rubio. Usab ang atong igsoon. Ingon man usab si Brother Francisco Dato Castillejos. Amen. Magandang gabi po. Og ingon man si Julito Lubiano. Maayong gabi igsoon. Salamat sa imong suporta alang nining maong gibuhaton nining kagabion. Og si Blanca Gianna. Og yun man si Brother Victor Gamboa. Maayong gabi mga igsoon. Salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. Og padayon nato nga himuon mga igsoon aron ang atong mga kahigalaan mapaabot usab nato
pinaagi sa padayon natong pagsuporta nining maong gimbuhaton, ug siyempre pinaagi sa atong pagsuporta ato kining i-like ang atong page, ug ingon man atong i-follow aron sa ingon niya mga igsoon ang atong mga hinigugma natong mga kaigsuonan ug uban pa nga mga relatives makabati ug makadungog sab sila sa ebanghelyo sa Ginoo. Siyempre ato sa i-subscribe kining maong platform aron sa ingon niya daghan pa ang matag panggimbuhaton nga atong makita ug ingon man atong i-share o kining maong programa. Ug sa atong pagpadayon, madto sa ta sa birthday greetings alang sa mga igsoon sab nato ining simanaha nga magsaulog sa ilang mga adlaw na tawhan. Operator, palihog ko pag-play sa mga nag-birthday niining simanaha. Amen. Salamat sa Ginoo. Happy birthday alang sa tanang mga nag-birthday ug mag-birthday pa niining umaabot nga mga adlaw. Happy birthday sa inyong tanan mga igsoon. Ang Dios maoy magadugang pa og daghang mga katuigan sa inyong mga kinabuhi. Ug sa atong pagpadayon, atong sanglantawon ang miaging pagsaulog sa ika-29th anniversary Church of God diya sa Ibaan, Batangas. Atong sudongon og lantawon ang mga highlights nga nahitabo niadtong adlaw. Operator, paki-play sa maong highlights. Amen. Dalaygon ang Dios. Salamat sa kadaugan. Happy 29th year anniversary mga igsoon ko sa sa Batangas. Salamat sa kadaugan. Salamat sa mga kalag nga miduol diya sa maong anibersaryo. Og sa atong pagpadayon mga igsoon, siyempre atong do na magitay kauban dinhi sa Angkor aron padayon natong sab nga maihatag kaniyang higayon aron sa pagpaila-ila sab siyang kaugalingon. Brother Mark, sa imo ang higayon ang ihatag. Amen. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon ug happy birthday sa tanan nga nagsaulog silang adlaw na tawhan nining tibok semana.
ug man salamat dalaygon tong nga Dios sa dakong kadaugan alang sa tong mga kaigsuonan sa ilahang ika-29 katuig nga anibersaryo sa kadaugan sa buluhaton sa tong nga Dios sa lugar sa Ibaan, Batangas. Ug nining kagabion sa pagpadayon una ko magpaila nga na kaninyo. Ako di ay si Igsoon nga Mark Herbano. Diri karon sa lugar sa Iligan City, Lanao del Norte. Inyo sab nga makauban hangtod sa alas 9 ning kagabion. Ug sa atong pagpadayon mga igsoon, ato sab nga timbayaon ng mga kaigsunan, mga mahal nga igala nga nagpaabot sa ilahang mga pagtimbaya nini atong buluhaton diya sa comment section. Ug ato silang timbayaon si Igsoon nga Angelo Bautista Ligaspe matud pa niya mayong gabi mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa pag-atiman kanamo tibuok hapon. Amen. Salamat sa tong nga Dios sa iyong pagkamaayo. Ug si Igsoon nga Julieta Campiot Baliscaw Gakayan. Maayong gabi mga igsoon dalaygon ng Dios. Ug dalaygon gayud siya ning kagabion mga igsoon. Ug tibayan namo mga igsoonan diya dapit sa Sultan Kudarat mga igsoon. Ug si Igsoon nga Shanin May Tubado, may gabi mga igsoon, may gabi usab diya kani mga igsoon. Ug si Igsoon nga John Ray Ramos, mayong gabi mga igsoon. Ug si Igsoon nga Gian Faith Dagumo, matud pa niya may gabi watching from MVTS section Diamond. Amen. Salamat sa iyong presensya igsoon. Ug si Ed G. Maayong gabi watching from MVTS. Amen. Salamat sa kaninyo mga estudyante diya sa eskwelahan sa MVTS sa Mulavi, Zamboanga del Sur. Ang Diyos magapanalangin kaninyo pinagi nining buluhaton sa kagabion. Magpabilin, magpadayon kita mga igsoon no hangtod sa pagtapos nining atong buluhaton. Ug si Igsoon nga Ani Gamboya Veroya. Maayong gabi mga igsoon. Maayong gabi usab diya kanimo. Ug igsoon ug si Luis Gamboa maayong gabi mga igsoon. Salamat sa kaninyo mga igsoon ug si Igsoon nga Jeffrey O Burgos. Ug salamat mga igsoon sa inyong mga suporta nga inyong gipadangat pinagi niana. Ug ang Dios magabuog panalangin gayud kanato ining kagabion pinagi nining maong buluhaton. Ug siya usab mga igsoon nahimaya nining sa atong matag usa ka kinabuhi sa ato ang pagmahal nga na siyang buluhaton mga igsoon. Ug sa pagpadayon mga igsoon amo sab nga pasalamatan ang matag usa nga padayon nga nagsubaybay nga gikan sa pagsugod nining atong buluhaton sa kahanginan sa Facebook Live. Ug hangtod mga mapanahon mga igsoon nga inyo gyud gisuportahan gimahal ang buluhaton sa tong nga Dios. Ug salamat sa inyong mga presensya mga igsoon. Ug salamat usab sa tong nga Dios nga dili lang kay sa Facebook kita live no kundi naka live stream pud ni sa ato ang YouTube channel. Aduna kita YouTube channel sa alang sa kasayuran sa tanan ug kung kinsa tong mas komportable nga dito sa YouTube available ta sa maong platform mga igsoon. Ug salamat sa tong nga Dios nining maong mga pamaagi nga aron nga mas daghan pa ang maabot sa ebanghelyo sa tuwang buhay nga Dios. Ug gipasalamatan usab sa ngalan sa Iglesia sa Dios sa Pilipinas diri sa Facebook. Gipasalamatan ang tanan nga mga nagsuporta pinagi sa pinansyal na bahin nga mga star senders. Salamat kaninyo mga igsoon sa inyong paghigugma sa buluhaton sa tong nga Dios ug sa kung kinsang buot nga magsuporta maghatag sa pinagi sa pinansyal nga pamaagi apan dili kabalo sa pamaagi sa GCash pinaagi sa stars nakitay GCash mga igsoon nga mas dali ug ang number mga igsoon mao na atong makita dira sa screen. Ug ang Dios magapanalangin kanatong matag usa nga naghigugma diya siyang buluhaton. Ug nining mga oras usab mga igsoon aduna kitay madungog nga usa ka halad awit nga igahatod kanato pinagi ni igsoon nga Japheth ug Hazel Joy
kahandok gikan sa Maramag Congregation. Atong paminaw nilang halad awit mga igsoon. Ikaw ang kusog na ako, hindi pa yung panahon, muabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog ka na ako, hindi pa yung dalang panan, muabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan, muluhod ako sa bilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw ang Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog ka na ako, kalipay o dalang panan, muabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan, muluhod ako sa tilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw ang Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw ang Diyos, o kalipay ko. Amen. Salamat sa tong mga Dios sa usa ka manindot nga mensahe sa awit nga atong nadungog. Ang Dios lamang gayod ang atong kusog ug tinubdan sa kusog mga igsoon. Kung wala siya, wala ta karong nga panahon na mga igsoon. Ug salamat sa tong mga Dios ihang dakong gugmag pagkamaayo nga ni kanato nga nag-provide kanat sa atong tanan nga mga pagkinahanglan. Labi na sa panahon nga mabati tag pagpangluya mga igsoon. Ang Dios kanunay ang atong tinubdan sa kusog. Ug sayaha lamang kita mo dangop mga igsoon. Amen. Salamat sa
panalangin pinagi sa mga awit nga atong nadungog. Ug alang sa pagpadayon sa mga pahibalo akong gihatag kay gayunan igsoon Eliasar. Salamat igsoon. Ug adto ta sa atong mga pagpahibalo, mga pagpahinumdom alang sa umaabot nga bulaton. Unang-una natong ipahinumdom og ipahibalo alang sa tanan nga among nakauban ining gabiuna ang first Thanksgiving nga mahitabo diya sa Iligan City, Lanao del Norte karong February 16. So atong yampo mga igsoon ang kadaugan niining maong panggibuhaton, magsaulog na sila isa ka tuig na ang panggibuhaton diya sa Iligan City. Hinaot nga ang Dios mo ay magapanalangin o maghatag og mga mensahe alang sa pagpalig-on sa mga igsuon dihan dapita og ingon man sa mga bisita unya nga ma-invite sila usab makakaplag sa kamatuoran. Hinaot ang Dios mo ay magapanalangin ni anang maong gimbuhaton karong maabot nga Domingo. Og ato sa gipahinumdom parayon kaninyo mga igsoon ang buluhaton nato sa online matag Lunes alas 8 sa gabi ang mga pag-ampo nga hiniusa nga ginahimo matag Lunes atong suportahan kini alang kini nga mga pag-ampo sa mga dunay mga paghangyo, mga request aron sila matabangan usab nahibalota nga ang mga pag-ampo sa mga balaan dako gyud kahimuan alang sa tanan. Busa atong suportahan kini mong panghimuaton matag Lunes alas 8 sa gabi. So sa atong pagpadayon mga igsoon adto sabta sa pagpaminaw usab sa laing halad nga awit nga ihatag sa atong co-anchor nining gabiyo na. So naguluhan ang iyang awit mga igsoon og bag-ong ikaw. So gikan kini atong igsoon sa Dumingag Congregation ug karon siya anaa sa Iligan City. So palihog ko, operator, i-play nato ang halad awit sa atong igsoon. Kinabuhi ikan sa kamatayon, kahayag ikan sa kangitni, kagawasan ikan sa pagkaulipon, kaluwasan imong naangkon. Bag-ong ikaw, dili na ikaw ang kaniadto, nga punos kadautan ang kinabuhi. Bag-ong ikaw, dili na ikaw ang kaniadto, kayang Diyos kanimo umipili. Bag-ong ikaw, dili na ikaw, kigikan sa sala, iya kang gibawi. Ihubo mo na, anda ang pagkatao, o gisulo muna ang bago. Gibalhin na ikaw sa gingharian, sa dihang ipasaylo imong kasalanan. Bag-ong ikaw, dili na ikaw ang kaniadto, nga punos kadautan ang kinabuhi. Bag-ong ikaw, dili na ikaw ang kaniadto, kayang Diyos kanimo mipili.
Bagong ikaw, dili na ikaw ang kaniadto, nga punos kadautan ang kinabuhi. Bagong ikaw, dili na ikaw ang kaniadto, kayang Diyos kanimo pilit. Bagong ikaw, dili na ikaw, kigikan sa sala, iya kang gibawi, kay gikan sa sala, iya kang ito sa ang gibawi. Bagong ikaw. Amen. Salamat sa mensahe sa mong awit, bagong ikaw. Matud pa sa 2 Corinthians 5:17. Si bisan kinsang anak ang Kristo Jesus, bag-o siyang binuhat. Ang daang mga butang miagi na, ania karon sila nga bag-o. Mao na ang pagpamatuod nga ang mga nag-alagad kang Kristo Jesus nga bag-o gid ang ilang kinabuhi. Mibiya sa kasalanan ug mao nay katuyuan ining programa para mahibalo ang tao nga ang tao kinahanglan gid siyang mausab ug mabag-o para iyang maalagaran ang Dios samtang siya buhi pa nining kalibutana. So sa atong pagpadayon may igsoon adto na ta sa hatag usab sa atong igsoon aron sa pagpaila-ila sa atong magwawali nining gabiona. Brother Mark, ihatag sa imong higayon. Amen. Salamat igsoon. Ug nining mga puntuha, mga igsoon, mga hinigugma, ato nang andamon atong matag usa ka mga kaugalingon alang sa nining pinakaimportanteng bahin sa ato ang buluhaton ning kagabion, ang pagpaminaw sa pulong sa tungbuhi nga Dios nga may pagkaon sa atong mga kalag. Usa ihatag nato ang pinakataas nga ug pinakadako nga respeto, pagtahod sa tungbuhi nga Dios sa iyang mga pulong nga igasaysay. Ug ato nang tawagon ang iyang pagagamiton ning kagabion. Igsoon nato nga nanglukad pa gikan sa Dumingag, Zamboanga del Sur, walay lain ang atong igsoon, Rosemary Villanueva. Live karon diya sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Igsoon. Amen. Dungog ba? Dungog igsoon. Mayong gabi kanatong tanan sa inyo, Brother Mark. Daghang salamat, Brother Eliazar, sa atong mga anchor. Hinintak na sa kagabion sa programang Cebuano. O ako usab nga gipaabot ang akong katahuran sa tanan nga mga nag-tune in ining maong programa karon sa Cebuano nga pinulungan. May gabi kanatong tanan. O padayon ta nga magaampo nga ang Dios may makapanalangin kanato ining takna sa kagabion o sa atong mga bisita karon nga naa sa online usab. Hinaot nga masabtan nila sa tabang sa Ginoo ang iyang mga pulong. O matuta sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ining takna sa kagabion nga mao ay pinaka-importanteng bahin sa maong programa. Ang teksto nga atong pagabasihan sa mensahe sa Dios ining takna sa kagabion atong makita diri sa libro ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 16, paingon sa 17. Akong basahon mga igsoon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala, kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang Dios wala magpaanhi sa iyang anak sa kalibutan, aron sa paghukom sa silot sa kalibutan, kundili ang kalibutan maluwas tungod kaniya.
O ang uluhan sa mensahe sa Dios ninintakna sa kagabion, ang gugma sa Dios nganhi kanato. Mag-ampo na ta pangayon nato ang tapang sa Ginoo. Manguna si Brother Mark sa mga pag-ampo. Ama na mo langit nun, Diyos nga makagagahom sa tanan dalaygon kanintakna sa kagabion. Amo kang gitaas ug gipasalamatan ining oras sa Ama nga niana kami sa pagputol-putol sa tinapay sa kinabuhi nga mao imong mga pulong. Ang mga pag-ampo kanimo Amahan nga ikaw magapanalangin ini sa tanang igdulungog nga anaa karon nagapamati ang imong panalangin kini mo dagayday ngadto kanila ug ang imong ulipon sa makausap pagamita siya nga mahimong galamiton dihugi ang iyang mga ngabil diha sa imong gahom sa Espiritu Santo o ang imong mga pulong kini mabutiag na may kagawasan nininakna sa kagabion. Amo nang giampon ang kadaugan niining maong bulahaton ikining tanan among gipangayo uban ang pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Mga igsuon atong tun-an sa makausap pa ang may tungod sa gugma sa Dios nganhi kanato nga mga katawhan. Gustong ipahibalo pag-usab sa Ginoo kung unsa kadako ang iyahang gugma kanato nga mga katawhan dinhi sa kalibutan. Matod pa sa tekstong atong gibasa sa John 3:16 ug 17, kining maong unod nining maong teksto sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16, ini wala magsuporta mahitungod sa doktrina sa predestination. So dunay mga pagtulun-an karon nga migawas gikan pa kaniadto ug hangtod karon adunay nagatuon ni ana mahitungod niining predestination nga katudluan nga ambot ipasabot mga igsuon ining predestination ang tao bisan og anaa siya nagapatuyang sa paghimo og sala diri sa kalibutan kung gidestino gid siya sa Dios paingon sa langit malangit gyud siya kay nakadestino naman ang iyahang kinabuhi didto sa langit. Apan kung ang tao bisan naghimo ka og maayo diri sa kalibutan pero kung para pang impyerno ang ato ang kinabuhi paingon gid ta sa impyerno. So mao na ang mga predestination nga katudluan. Pero mga minamahal kining sa unod niining Juan 3:16 gipadayag sa maong bersikulo nga dili kini musuporta sa niini nga sayop nga katudluan nga diin gibarugan sa uban. Tungod kay kining maong teksto nagpadayag nga adunay kondisyon ang maong kaluwasan nga atong pwedeng maangkon gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Mga minamahal, ang plano sa pagtubos o sa pagtubos sa Dios sa mga katawhan kini walay pagkausab gikan kaniadto hangtod karon walay pagkausab kana nga plano. Ambot ipasabot mintras ang atong Ginoong Hesukristo wala pa mobalik alang sa paghukom sa kalibutan, ang iyahang plano nga pagtubos diha sa tao wala kini kausaban. Kay ang unang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo mao man ang paghatag sa maong paghimo sa maong pantubos sa atong mga kasalanan dito sa krus sa Kalbaryo. O tungod sa iyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo ug siya nabanhaw human sa 3 ka adlaw gikan sa iyang kamatayon, didto nahitabo ang pantubos o nakumpleto ang pantubos nga iyang gihimo sa kasalanan sa mga katawhan o sa atong mga kasalanan nga atong ginahimo sa atong magbubuhat. Busa mga minamahal, sa unang pag-anhi o pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo, mao to ang
paghatag sa maong paghimo sa maong pantubos. Ug si bisan kinsa ang mutuo o budawat sa maong pantubos, makabaton siya sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa kana nga plano gikan kaniadto sa krus sa Kalbaryo hangtod karon wala na nausab ang maong plano o mahitabo lang nga kining maong plano sa redemption maputol kini kung mobalik na ang atong Ginoong Hesukristo alang sa paghukom sa mga katawhan. Apan mintras tanto wala pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, padayon nga abli ang kaluwasan nga iya gi-offer sa mga katawhan o kini nga kaluwasan nga pwedeng maangkon sa tao nga atong i-claim sa atong Ginoong Hesukristo anytime pwede nato ning maangkon kung kini atong masabtan pag-ayo ang plano sa atong Ginoong Hesukristo. Usa mga minamahal, importante kaayo sa tao ang mohatag gyud og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, dili lamang sa pagpaminaw kundi mangayo tagtabang sa Ginoo nga ang ato ang gipaminawan ato kining masabtan aron nga ang tabang sa Espiritu Santo mukunsad nga ni kanato aron makita nato ang atong kaugalingon pinaagi sa iyang mga pulong nga ang tao di ay nga naa sa kasalanan nagkinahanglan og manunubos sa atong kinabuhi. Ug mao ni ang kabubuton sa Ginoo nga ang tanang mga katawhan makaila sa kamatuoran ug ang kamatuoran mao kini magaluwas nganhi kanato. Ang kamatuoran walay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsuon kining pantubos nga plano sa atong Ginoong Hesukristo hangtod karon abli ni sa tanan nga mga tawo. Busa salamat sa Ginoo nga kining programa sa online sukad ni atong pandemic hangtod karon wala kini naputol tungod kay dunay dako kaayo nga kahimuan ang padayon nga pagpahayag sa pulong sa Ginoo kay sa tanan nga abli ang igdulungog sa pagpamati, sigurado nga ang Dios siya mamulong sa matag usa kanato. Apan kung ang tawo usab sarado ang ihang igdulungog sa pagpatalinghog, dili usab nato masabtan. Para bagang dili nato wala nato ginatagaan o gigayon ang Dios nga manulti nganhi kanato aron ipasabot niya kung unsa niyang dako katuyoan nganhi sa atong kinabuhi. Busa gihagit ang matag usa kanato labi na karon ang naa sa online hinaot pa unta nga ang atong igdulungog mahimo kining abli sa pagpakalinghog sa pagsabot sa iyang mga pulong aron nga masabtan nato kung unsa kadako ang plano sa Dios sa iyahang kabubuton nganhi sa atong kinabuhi nga ang kabubuton dai sa Dios ang tao dili ta magpabilin sa kasalanan. Busa mga minamahal, ang atong Ginoong Hesukristo bisan pa og ibutang ta isa lang ka tawo sa kadaghan nga tawo diri sa kalibutan. Ibutang ta isa lang ka tawo ang pwedeng makasinati sa tinuod nga pag-ila sa atong Ginoong Hesukristo, sa tinuod nga pagsinati sa maong grasyang kaluwasan gikan sa kasalanan. Bisan pag-ibutang ta nga isa lang gyud ka tawo ang tinuod nga moila kaniya. Ang atong Ginoong Hesukristo muanhi gyapon siya diri sa kalibutan aron siya matawo o mamatay sa krus sa Kalbaryo tungod og alang sa usa ka tawo. Busa mga igsuon, unsa kadako ang bili sa kinabuhi sa tawo sa matag usa ka kalag diha atubangan sa Ginoo nga bisan manggani og usa lang ka tawo ang motuo kaniya gikinahanglan paghapon siya nga munaog para ialay iyang kaugalingon dito sa krus sa Kalbaryo bilang pantubos sa atong mga kasalanan. Busa ingon anak kaimportante ang ato ang nag-inusarang kalag. Hinaot po unta mga minamahal nga makita nato kung unsa ta kabililhon atubangan sa Ginoo. Kung atong basahon dinhi sa balaang kasulatan sa
Lucas chapter 15. Lucas chapter 15 verse 4 paingon sa 8. 15:4 to 8. Matud pa dinhi kinsang tawhana dinha kaninyo nga may usa ka gatos ka karnero ug nga nawad-an og usa kanila, dili ba siya mobiya sa kasiyaman ug siyam sa kamingawan ug mangita niadtong nawala hangtod kini makaplagan niya. Og sa makita niya kini magapas-an niini sa iyang mga abaga nga malipayon og sa iyang pag-abot sa balay magatigom siya sa iyang mga abyan og sa iyang mga silingan nga magaingon kanila, managlipay kamo uban kanako kay akong hingkaplagan ang akong karnero nga nawala. Magaingon ako kaninyo nga sa maong pagkaagi adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol labaw pa sa kasiyaman ug siyam nga mga matarong nga walay kinahanglan sa paghinulsol. Kung kinsang babayhana ang adunay napulo ka drakma, kung siya nawad-an og usa, dili ba makadagpot og usa ka lamparahan og magsilhig sa balay sa masingkamuton mangita hangtod sa iyang makaplagan kini. Ambak sa verse 10, og sa mao nga pagkaagi nagaingon ako kaninyo nga adunay kalipay sa atubangan sa mga manulunda sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Busa mga igsuon, unsa ka importante ang usa ka kalag sa tawo kung kita mutuo sa atong Ginoong Hesukristo nga siya ang adunay kagahom nga mopasaylo ug mobag-o sa atong kinabuhi. Kay ang tawo manggod nga naa sa kasalanan, kita nawala diha sa pamilya sa Dios. Busa kay kita nawala sama sa karnero, ang karnero gisimbolo sa mga anak sa Dios, ug katong karnero nga nawala gisimbolo sa usa ka tawo nga diin nagpalayo tungod sa kasalanan. Pero makita nato mga minamahal nga ang 99 kinigibiyaan sa atong Ginoong Hesukristo ug siya nangita sa usa nga nahisalaag. Ang nahisalaag diha mao ang nakapasalaag sa tawo mao ang atong pagkahilig sa paghimo sa kasalanan nga dili kabubuton sa atong magbubuhat. Busa mga igsuon, ang 99 iyang gibiyaan ug iyang gipangita ang isa. Og sa dihang nakaplagan niya kini, iyang gikarga sa iyang abaga ug gidala tipon sa 99 ka karnero. Og matud pa, managmaya, managkalipay tungod kay kini nakaplagan, siya nawala apan siya nakaplagan. Usa, ang usa ka kalag sa tawo, usa ka dako kaayo og bili atubangan sa Ginoo. Hinaot pa unta mga minamahal nga atong masabtan pag-ayo kung unsa kadako ang gugma sa Dios, unsa kadako ang pagpakabana sa Dios sa atong sa matag usa ka kinabuhi dinhi sa kalibutan. Daghan kaayo sa mga katawhan ang nagbaliwala sa panawagan mahitungod sa grasyang kaluwasan sa gugma sa Dios nga kanato mga igsuon. Ang mga katawhan igo lang nga nakaila sa pangalan sa Ginoo pero wala gyud matuman ang kinatibuk ang plano sa Dios nga gusto niyang mahitabo sa atong kinabuhi. Walay lain kundi ang tawo nga naa sa kasalanan mahimo tang manumbalik diha kaniya pinaagi sa atong paghinulsol sa atong mga kasalanan o pagtuo nga kita gipasaylo sa Dios o gibag-o sa Dios ang atong kinabuhi. O kana nga pagtuo mga igsuon, andam na kita mutalikod diha sa kasalanan tungod kay kita mituo man sa atong Ginoong Kristo nga siya adunay kagahom nga mopasaylo ug mobag-o sa atong kinabuhi. Kung ang tao mapakyas niini mga minamahal, dili gyud mahitabo kanato ang tinuod nga kabag-uhan sa kinabuhi. Apan daghan kaayo ang mga tawo nga nangapakyas niini, apan bulahan ang mga katawhan
nga wala napakya sa pagsabot niini sa dakong plano sa Dios kanhi sa atong kinabuhi. Busa ang usa ka kalag sa tawo dako kayo og value at tubangan sa Ginoo. Kung ang usa ka tawo manumbalik sa Ginoo nga tinud-anay, matud pa sa balaang kasulatan, adunay kalipay sa atubangan sa mga manulunda sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Kay dili tanan nga naghinulsol nakadawat sa tinuod nga kabag-uhan sa kinabuhi. Daghang tawo naghinulsol igo ra sa iyahang huna-huna ug igalitok niya sa iyang tumoy sa iyang dila ug ang resulta wala kini kabag-uhan sa iyahang kinabuhi. Kay kining paghinulsol nga iyang gihimo dili man gyud kinasing-kasing. Apan ang mga katawhan nga nagahimo sa paghinulsol nga kinasing-kasing nga andam gid siya nga magbag-o o nangita gid siya og tinuod nga kabag-uhan sa kinabuhi. And then kung makadungog siya sa ebanghelyo sa kaluwasan sa panawagan sa Dios mahitungod sa planong kaluwasan nga iyang gustong mahitabo diha sa tawo. Sigurado ko mga minamahal nga ibutyag sa Dios ang pagsabot niining tanan ug ilid niya ang tawo nga makasasala nga tinuod nga nangita og kabag-uhan sa kinabuhi. Iya kining giyahan paingon diha sa tinuod nga kabag-uhan sa kinabuhi. Maabot ang tamang panahon nga madungog niya ang panawagan sa Dios pinaagi sa pangangaral sa ebanghelyo nga gikinahanglan talikdan ang kasalanan ug kung kini iyang madungog siyang dili magmakuli sa iyang kaugalingon sa paghinulsol sa iyang mga kasalanan, pag-surrender sa Ginoo ug kana nga pag-surrender dili na siya basta-basta nga pag-surrender. Inubanan na sa iyahang paghilak sama sa nahitabo kanato mga minamahal nga mga nakasinati sa maong grasyang kaluwasan. Inubanan sa paghilak nga dili nato ikasaysay kung unsa nga klase nga kaguol nga kita anaa sa kasalanan nga diin gusto ta nga mapasaylo og mabag-o tinud-anay ang atong kinabuhi. O salamat sa Ginoo nga sa dihang nabati nato ni miduol kita sa atong Ginoong Kristo, misurrender kita sa atong mga kasalanan o atong gituhuan nga si Kristo, ang atong Ginoong Kristo sa iyang dakong gugma nga ni kanato, siya di ay ang adunay kagahom nga mopasaylo o mobag-o sa atong mga kinabuhi. Busa tungod sa atong pagtuo diha sa atong mahal nga manunubos, nag-ingon ang balaang kasulatan nga ang tanan nga motuo kaniya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa mga igsuon, salamat kaayo sa atong buhi nga Dios nga diin tungod sa atong pagtuo sa mapantubos nga gihimo ni Kristo sa krus sa Kalbaryo, nahimong nakabaton kita sa kinabuhi nga walay katapusan nga anaa sa atong Ginoong Kristo. Busa kung isa ka tawo magbalik loob nga kaniya, daghan kaayo ang mga anghel sa kalangitan ang nag-aawitan tungod sa usa ka tawo nga nagbalik loob diha kaniya o nanumbalik diha kaniya. Busa nga igsuon importante kaayo ang ato ang nag-inusarang kalag atubangan sa Ginoo. Ngano tungod kay dili ni siya basta-basta ang padulngan kung atong i-reject ang maong pantubos nga gihimo ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Kung atong ibaliwala ang iyang gugma nga nanawagan kanato nga talikdan nato ang kasalanan, anihon gihapon nato ang resulta. Apan mga minamahal, kung atong patalinghugan ang tingog sa Ginoo, ang gugma sa Dios nga nanawagan kanato paingon sa kabag-uhan sa kinabuhi, makabenepisyo kita diha sa tinuod nga kapasayloan o kabag-uhan sa atong mga kinabuhi. Dinhi sa John chapter 15, Padre sa John chapter 15 verse 13 to 14. Gugma nga labaw niini wala kang bisan kinsa. Nga ang usa ka tawo maghatag sa iyang kinabuhi alang sa mga abyan. Kamo mao ang akong mga abyan kung magabuhat kamo sa mga butang nga akong ginasugo kaninyo. Busa kini nga gugma nga labaw matud pa, gugma nga labaw niini nga wala kang bisan kinsa. Ambot ipasabot, ang gugma sa Dios walay makalabaw niini
Si bisan kinsa nga tawo diri sa kalibutan walay makalabaw niini nga gugma. Nganuman tungod kay ang atong Ginoong Kristo ang pagpamatuod sa iyang gugma nga ni kanato sa iyang pagsakripisyo sa krus sa Kalbaryo. Sa wala pa siya kaabot dito sa Golgota, grabe na ang mga sacrifices nga gihimo sa atong Ginoong Kristo. Hangtod nga naabot siya dito sa Golgota, gilansang siya sa krus, o grabe ang naagian nga kasakit sa atong Ginoong Kristo. Apan mga igsuon, wala niya kinigibali tungod og alang sa kadako sa iyang gugma sa mga katawhan nga naa sa kasaysayan. Busa kining gugma nga gipadayag sa atong Ginoong Kristo, walay makalabaw niini nga pagpadayag sa iyang gugma nga ni kanato. Apan mga igsuon, kini nga gugma sa Dios kay matud pa diri sa verse 14, kamo ang akong mga abyan kung magabuhat kamo sa mga butang nga akong ginasugo kaninyo. Anuman kay kini nga saad sa Ginoo mga igsuon, conditional. So saad sa Ginoo nga kita iyahang pasayloon, dili lamang niya pasayloon ang mga makasasala, kundi bag-ohon niya ang atong kinabuhi. Kini siya usa ka maanindot kaayo nga saad sa Ginoo sa mga katawhan. Apan mga minamahal, gustong ipasabot sa Dios sa matag usa kanato nga kini nga saad nga tinuod nga kapasayloan o kabag-uhan sa atong kinabuhi isip mga makasasala. Maangkon lamang kini sa tawo kung atong maihatag ang mga kondisyones nga gipangayo sa Ginoo nga ni kanato. Tungod kay ang mga saad sa Ginoo kini conditional. So dunay kondisyon kung gusto ta mapasaylo sa atong mga sala, ang kondisyon kinahanglan maghinulsol ang tawo diha sa atong mga kasalanan. Unsa ka klase nga paghinulsol ang gipangita sa Ginoo? Paghinulsol nga kinasing-kasing gayud nga pag-surrender sa atong mga kasalanan ngadto kaniya, uban ang tinguha nga dili na gayud ta mobalik pa sa kasalanan nga atong gisurrender diha sa Ginoo. But pasabot kana nga tawo nangita og tinuod nga kabag-uhan sa kinabuhi. Nangita og tinuod nga kapahulayan sa kinabuhi og labaw sa tanan nangandoy kana nga tawo nga mosulod gid siya og langit. Mga igsuon, ang langit dili pwede makasulod didto ang mga makasasala. Busa kay dili man pwede makasulod didto ang mga makasasala, gikinahanglan ang kasalanan ato ning tundukan samtang naa pa ta diri sa kalibutan. Ang mohimo sa kaluwasan dunay buhaton ang Dios ug dunay buhaton ang tawo. So kumbaga kining maong kaluwasan nga pagabuhaton sa Ginoo kanato aduna kini kondisyon. Ang kondisyon iyang gipangayo sa tawo mao ang paghinulsol sa atong mga kasalanan. Dili pwede nga ang Dios mo'y maghinulsol sa atong mga sala. Kay ang Dios wala makasala nganhi kanato. Kundili ang tawo, kita nga tawo nga makasasala, iyahang gipangayuan o kinasing-kasing nga pag-surrender sa atong mga kasalanan diha kaniya tungod kay kita man mismo nga tawo ang nakasala batok sa Dios o kita man mismo ang misupak sa mga balaod sa Dios samtang kita nabuhi diri sa kalibutan. Ang atong Ginoong Kristo siya naghatag sa iyang kaugalingon pantubos sa kasalanan apan kung dili kita maghinulsol sa atong mga sala ug dili kita motuo ngadto kaniya, dili usab mahitabo ang pagpasaylo o kabag-uhan sa atong kinabuhi. Busa si bisan kinsa nga mga tawo nga naa sa kasalanan, magamay man atong sala, madako man atong sala, gikinahanglan ta nga maghinulsol sa atong mga sala nga tinud-anay ug motuo nga kita gipasaylo sa Dios o gibag-o sa Dios ang atong kinabuhi. Busa sa ingon ni ana, kita mapasaylo sa atong mga kasalanan tungod kay ihatag man sa Dios ang kapasayloan kung kita tinuod nga maghinulsol sa atong mga sala. So ang mga saad sa Ginoo daghang saad ang Ginoo apan kanang tanan conditional. Ano man tungod kay ang tawo aduna kitay kapasidad
nga mosabot kung unsay maayo o unsay dautan. Busa nakabalo ang tao makita nakasala at uwangan sa Ginoo. Busa gikinahanglan magpaubos gid ta diha sa Dios. Ato siyang ilhon sa atong kinabuhi bilang manunubos sa atong mga kasalanan. Mga igsuon, gikinahanglan nga mutuo kita diha kaniya. Ug dili lamang sa pagtuo, kundi gikinahanglan mosunod kita diha kaniya. Mga igsuon, maangkon nato ang maong kaluwasan pinaagi sa pagtuo o pinaagi sa pagtuo mga igsuon, makabaton kita diha sa pagsunod sa iyang kabubuton. Kay matud pa sa balaang kasulatan, mag-unsa man ang atong pagtuo kung walay buhat. Apan gipamulong sa balaang kasulatan, gikinahanglan nga ang pagtuo ug ang buhat kini mag-uban siya. Kay walay kapuslanan ang pagtuo kung walay buhat. Busa sa tanan nga motuo sa atong Ginoo Kristo, dili lamang kini siya taman lang sa dila nga ipahayag nato nga si Kristo siya ang ato ang tagapagligtas. Kundi gikinahanglan nga pinaagi sa pagtuo magabunga kini o kaluwasan sa atong kinabuhi ug tungod sa maong kaluwasan nga tinuod nga nahitabo kanato mao kadtoy nagtudlo kanato nga kita mosunod diha sa iyahang mga kabubuton. Busa walay mga magtotoo nga tinuod sa atong Ginoo Kristo nga dili masinulundon kundi ang tanan nga nagatuo kaniya kaakibat nga siya nagasunod diha sa kabubuton sa atong Ginoong Kristo. Busa ang kaluwasan mga igsuon dili lamang kini pulong kundi ang kaluwasan aduna kini bunga sa atong mga kinabuhi. Ug kana nga bunga makita pinaagi sa atong pagsunod sa mga kabubuton sa Dios nganhi sa atong kinabuhi. Ang sundalo ni Kristo, kita mga igsuon isip mga dunay mga kasundaluhan diri sa kalibutan nga diin gihalal sila para maadto sa battlefield. Sila ang nakikipaglaban. Nakipaglaban sila sa usa ka rason nga gusto nila nga makabaton og freedom. Gustong naay mga reason ang pakikipaglaban sa atong mga kasundalo. Pero mas labaw ang atong Ginoong Kristo nga diin siya namatay ug nabanhaw sa krus sa Kalbaryo. Ang iyang katuyuan sa iyang kamatayon o pagkabanhaw sa krus sa Kalbaryo aron mahimong iyahang paliton ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa mga igsuon, si Kristo siya ang gabayad sa atong mga sala. Matud pa sa usa ka awit, paid in full by the blood of the Lamb. Busa mga igsuon, ang atong Ginoong Kristo gitilawan niya, naranasan niya ang kamatayon sa krus sa Kalbaryo aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Diri sa Hebreo chapter 2 verse 9, atong agihan diri sa Hebreo. Chapter 2 verse 9. Sa Hebreo 2:9 matud pa niya dinhi, apan nakita nato nga ang gihimong ubos og jutay lamang kaysa mga manulunda bisan si Jesus tungod sa pag-antos sa kamatayon gipurong-purungan sa himaya o kadungganan aron nga tungod sa grasya sa Dios pagatilawan niya ang kamatayon alang sa tagsa-tagsa ka mga tao. Busa tungod sa iyang grasya gitilawan sa Dios ang kamatayon tungod og alang sa mga tao. So, kita nga mga tao gibuhat lang tag ubos og jutay sa mga anghel. Pero mga igsuon ang atong Ginoong Kristo wala siya namatay alang sa mga anghel pero namatay siya alang kanato nga mga katawhan.
Busa ang tao importante kaayo atubangan sa Ginoo. Tungod kay kita iyahang gibuhisan sa iyang ginabuhi sa krus sa Kalbaryo, busa gikinahanglan nga ang tao maguna-una nga manumbalik kita diha sa Dios. So atong tagaan og pagtagad ang panawagan sa Dios ang iyang dakong gugma sa matag usa kanato. Dinhi sa 1 John 3:1. Matud pa dinhi tan-awan ninyo kung daw unsa nga gugmaha ang gihatag kanato sa Amahan, nga ginganlan kita nga mga anak sa Dios, ug mauman gayud kita tungod niini wala makaila kanato ang kalibutan kay kini wala makaila kaniya. Busa ang tao, ang mga katawhan diri sa kalibutan nga naa pa sa kasalanan, dili gid nila matungkad kung unsa kadako ang gugma sa Dios nga ni kanato. Pero mga igsuon alang kanato nga mga naluwas gikan sa kinabuhing pagkamakasasala. Kabalo ko nga atong maisaysay o atong natugkad kung unsa gid kadako ang gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Bisan tuod kung ato yung bisag atong natugkad tungod kay na-prove nato sa atong kinabuhi ang epekto sa atong pagtuo diha sa atong Ginoo Kristo nga diin kita iyang gipasaylo o gibag-o ang ato ang mga kinabuhi. Pero makita nato nga mura og kanang di halos dili pa gid maabot sa atong kaisipan kung unsa kadako gid ni nga klase nga gugma nga gipadayag sa atong Ginoo Kristo sa sangkatauhan. Pero ang atong bugtong nasabtan mga minamahal, nga gihigugma sa Dios ang mga katawhan, nga dili niya buot na kita magpabilin sa kasalanan, ang kabubuton sa Ginoo nga unta ang tanang tao makadangat diha sa pag-ila sa atong mahal nga Manlubos. Busa mga minamahal, ang Dios matud pa dako kaayo ang iyang paghigugma sa mga katawhan. Ug kana nga gugma iyang gipadayag sa mga kaliwatan, kita nga mga kaliwatan nga wala untay kapuslanan tungod sa kasalanan, pero tungod sa gugma sa Dios gihatagan niya og dakong pagtagad ang atong mga kinabuhi. Busa dako kaayo kung atong sabton pag-ayo mga igsuon, dako kaayo ang ato ang utang kabubuton sa atong Ginoong Kristo. Na siya ang Diyos nga walay sala, para bagang inari na siya ay makasalanan, na dili unta siya angayan nga mahimong ilansang sa krus. Pero gihimo niya kining tanan tungod kay gitagaan niya og paglaom ang tao nga makaila diha kaniya ug makadangat kita diha sa tinuod nga pagtuo nga nagabunga og kaluwasan diha sa atong Ginoong Kristo. Daghang tao ang wala nagpakabana. Apan salamat sa Ginoo nga sa kadaghan nga wala nagpakabana, adunay mga tao nga tinuod nga nangita sa kabag-uhan sa kinabuhi. Ako nagatuo mga minamahal nga kung ang tao tinuod nga mangita sa kabag-uhan sa kinabuhi, moabot gyud ang tamang ang eksakto nga panahon nga ang gugma sa Dios kini mapadayag ngadto kaniya nga dili siya malimbungan sa mga sayop nga pagtulun-an, kundili tagbuon sa Ginoo ang atoang mga pagkinahanglan kung kita tinuod gyud nga nangita og kabag-uhan sa kinabuhi. Nganong makasulti ko ni ana mga igsuon tungod kay ako sa akong pagkamakasasala nangita ko og tinuod nga kabag-uhan sa kinabuhi ug wala ko magdahom nga miabot ang eksaktong panahon nga sa panahon sa Dios nga iyaha kong gitagbo sa pagwali sa tinuod nga ebanghelyo nga diin nadungog nako ang tinuod nga panawagan mahitungod sa dakong gugma sa Dios nga ni kanato ug nianang panahon na sa dihang nadungog nako sa tabang sa Ginoo akong nasabtan ang iyang pagtawag sa mga makasasala kung unsa kadako ang iyang gugma sa mga makasasala. Wala na ako gisayang ang mga kato nga panahon akong gisurrender ang akong kinabuhi diha sa Ginoo. Busa mga igsuon, ang tao gikinahanglan nga
mamalandong sa iyang kinabuhi. Nga dili lamang kita mag-igo nga aduna kitay relihiyon. Kung ari relihiyon nga anaa kanato, wala kini makapabag-o sa atong kinabuhi na ay kulang. So gikinahanglan atong masabtan pag-ayo, pangitaon gid nato ang ato ang kaluwasan sa atong kinabuhi. O kung kini atong makaplagan og masabtan, mga igsuon ato kining dawaton sa walay pagduha-duha. Tungod kay ang mga katawhan nga mubati o kakulangan sa pagsabot, kakulangan sa pagbati sa dakong gugma sa Ginoo nga ni kanato, mao ni maghatod kanato sa pagkahasalaag. Una nga ang tawo gikinahanglan masabtan gid nato kung unsa ang gugma sa Ginoo nga ni kanato. O kung kini ato lamang masabtan sa kunang giingon kaganina, kung atong ablihan ang atong igdulungog sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, sa pagtuki sa balaang kasulatan, dili ikuli sa Dios ang pagpasabot kanato kung unsa kadako ang iyang dakong gugma kanato. Galing lang daghan sa mga katawhan ang talawan kaayo maminaw sa pulong sa Ginoo. Daghan kay sa mga katawhan ang moingon na namang ko'y relihiyon, dili na gikinahanglan nga maminaw pa ko sa uban. Dili na kinahanglan nga ako pang ablihan akong idulungog sa uban. Sayop ta ni ana mga igsuon. Sa ako nang giingon kung ang atong relihiyon wala makapausab sa atong kinabuhi, pangitaa ang relihiyon ni Kristo nga magatudlo sa tinuod nga kausaban sa kinabuhi. O ang atong Ginoo Kristo naa siya'y religion. O kana nga relihiyon, putli nga relihiyon. Mao nay atong pangitaon. Kay basin ang relihiyon nga naa ta karon dili putli. Apan ang atong Ginoo Kristo kung atong tun-an ang balaang kasulatan, naa siya gitanyag nga gusto niyang ipaila o gusto niyang masinati sa tao ang putli nga relihiyon nga kini makaplagan lamang nato diha sa atong Ginoo Kristo. Kung ato lamang kining masabtan o makaplagan, kung atong ablihan ang atong igdulungog sa pagsabot, sa pagpatalinghog, sa pagsabot diya sa iyong mga pulong, ug ang Espiritu Santo kung tinuod ta nangita, kung gibati gid nato ang gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi, kung gibati nato nga kita gikapoy sa kasalanan, ug taliwala sa kakapoy do na di ay nahigugma kanato nga diin gusto niya nga papahulayon ta diha sa paghimo og kasalanan. Nagingon ang balaang kasulatan sa atong Ginoong Hesukristo lamang kini nato makaplagan. Tungod kay ang atong Ginoong Kristo siya ang putli nga relihiyon. O kung kinahanglan nato ning masabtan, kung ato ning pangitaon sa atong kinabuhi. Sa kunang giingon, agi pagtapos sa mensahe sa Dios ining kagabhion, kung ang tao nga kinibililhon kaayo atubangan sa Ginoo, ug ang iyang kabubuton sa Dios tanan unta makadangat sa pag-ila sa grasyang kaluwasan, makadawat sa gugma sa Ginoo. Apan bisan kabubuton sa Ginoo nga unta, tinguha sa Ginoo nga unta tanan. Apan subo lamang kaayong palandungon nga dili gyud tanan ang makakaplag. Nganuman tungod kay daghan kaayo ang mga tawo nga sila mahilig musalikway sa maong kahigayunan nga ihatag sa Ginoo nga di kanato. O sa mga nagasalikway, dili gid sila makakaplag. Sama sa atong giingon, ang nakulangan sa pagbati, sa gugma, sa pagkadako, sa gugma sa Dios, nganhi kanato, mao ni maghatod kaniya didto sa kalaglagan o mao ni maghatod kaniya didto sa pagkahasalaag hangtod sa kalaglagan. Mga igsuon, unta dili nato pilion ang mahisalaag ug malaglag. Kay dili ni basta-basta nga padulungan sa tao, kundi mitras buhi pa ta, gitagaan ta og panahon sa Ginoo nga atong pilion nga mabati unta nato unsa kadako ang gugma sa Ginoo nga ni kanato. Ug kung ato kining mabati ang dako kayong gugma sa Ginoo nga ni kanato, ang dako kay niyang panawagan, ang dako kay niyang pagmahal nga ni kanato, mao ni maghatod kanato didto sa kinabuhi nga walay katapusan, sa kinabuhi nga may kalinaw, sa kinabuhi nga may kalipay, o ang ending niini mao ang gloria ng langit nga diin wala nay kagul-anan pa ug wala nay
wala na mga kabalaka pa, kundi ang langit, lunlon kalipay. Busa, mga minamahal, kinahanglan bation nato ang pagkadako sa gugma sa Ginoo gani kanato. Og salamat sa Dios nga kanato nga iyang mga anak, mga nakasinati na sa grasyang kaluwasan, atong ampingan kining gugma sa Ginoo nga niya kanato. Ato kining patubuon sa kanunay sa matag adlaw, magikinahanglan kini nga gugma magakatamis sa matag adlaw samtang nagulat kita sa pagbalik sa atong mga mahal nga matutubos. Alang sa mga makasasala, giawhag kita sa Ginoo, patalinghugan nato ang panawagan sa iyang pagkadako sa gugma nga ni kanato. Buot niya nga ang tanang katawhan nga naa sa kasalanan maluwas o mabag-o ang atong kinabuhi. Pangitao na to ang putli nga relihiyon, kinsa ni nga putli nga relihiyon? Mao ni si Kristo, siya ang putli nga relihiyon. Ato ning makaplagan kung kini atong pangitao. Busa nining kagabion, daghan kaayong salamat sa kahigayunan nga naihatag sa maong ulipon sa Dios o dalaygon ang Ginoo nining takna sa kagabion. Ang Dios magapanalangin kanato. Amen. Salamat sa Ginoo nining takna sa kagabion. Salamat sa makausap pa sa pulong sa Ginoo nga nahayag kanatong tanan sa mga kaubanan, mga bisita nga dinhi sa online. Salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo. Hinaot nga ang pulong nga atong nadungog o naipahayag sa atong igsoon nining gabiona nahimong klaro ug tataw kanato pagpahinumdum sa gugma sa Dios sa matag usa ka tawo. Tanan tao walay gipili gimahal sa Dios. Muna nga siya nagpahinumdum kanunay og nagtudlo aron kitang tao dili ta magsalig nga duna tay relihiyon kundi tinuo nato pag-ayo ang pagpangalagad sa Ginoo usa ka seryosong butang tungod kay ang atong kalag nag-inusara og kini wala nay lain pa niini. Usa salamat sa Ginoo sa mga mensahe nga atong nadungog nining gabiuna og salamat nga ang Dios mo'y naghatag kanatog maayong signal og maayong koneksyon aron sa makausap pa mahuman na usab nining simanaha ang atong broadcast. Kaya igsoon, salamat Stiros og ingon man si Brother Mark ihatag sab na akong higayon alang sa atong closing prayer nining gabiuna pagtapos. Brother Mark. Amen, magambot ta. Aman nga iton Dios mga gaom sa tanan. Ginoo daghang salamat ning takna sa gabion. Dalagin ka sa walay katapusan. Salamat sa dakong kadaugan nga mong naangkon naman Dios. Natapos kining imong buluhaton ang Wednesday Cebuano preaching hingpit na mong naangkon ang kadaugan. Salamat sa mga panalangin nga mong gibubo gikan pa sa pagsugod. Hangtod ni mga orasa man Dios. Salamat sa mga awitan. Labi na sa mga pulong naman Dios nga mao'y pagkaon sa among mga kalagsalawat sa nga sayano man Dios among na dunggan og nasabtan ang imong mga pulong. Salamat amahan sa pagpahinumdum may kanamo may tungod sa imong dakong gugma nga ni kanamong mga tao. Ikaw maga panalangin usab sa tanan nga mga nakadungog, ikaw mamuhat sa mga kasing-kasing. Labi naman Dios sa wala pa nakasinati nga nasa imong gugma magbunga og grasyang kaluwasan. Tabangyan man Dios ang matag usa nga ang imong mga pulong dili kini nga mulabay nga kawang lamang sa matag usa kinabuhi. Dili man Dios na aduna kini dakong kahimuwan sa matag usa man Dios labi na sa mga mahal namong mga bisita nga among naimbitahan nining among buluhaton sa kahanginan. Ikaw magapanalangin usab kanamo sa kanunay kaya kanamo ang igong kusog ug gahom pinagisimong grasya nga madagayaom nga makapadayon kami sa pagpangalagad naman Dios nga dili gid kami makabuhat og supak nga kanimo ka magapanalangin ka namang matag-usa sa mga pagpadayon usab ka magaamping labi na ning kagabion amping kami sa mga pagpangatulog naman Dios ug tabayan kami nga makapadayon kami hangtod og madlaw sa pagpangalagad nga kanimo ka magapanalangin ini imong buluhaton sa kahanginan nga mas lalo pa kini nga malaganap imong ebanghelyo pinagi nining mga buluhaton pagpadayon nimo man Dios nga i-provide ang
strong internet connection naman Diyos. Wala interruption sa pagpahayag sa imong mga pulong. Salamat sa presensya sa matag usa, labi sa tanan naman Diyos. Salamat sa imong matamis nga presensya. Ang Espiritu Santo nakig-uban ka namo gikan sa pagsugod sa pagtapos ninyo. Kining tanan naman Diyos ang mga pag-ampo, mga pagdaig, pagpasalamat, may balik nga kanimo pinagi sa pangalan ni Jesus ang mahalang manunubos. Amen. Okay, amen. Thank you. Salamat sa Operator. presensya sa matag usa. Salamat sa atong operator, Sister Angeline, si Sister Rose, atong preacher, yun man si akong co-anchor. Salamat sa tanan nga mga nagkig-uban hantod ni mga puntuhan mga igsoon. God bless ka natong tanan. Good night. Bye-bye.